Si Maria pirmi gining starring sa tanang mga dagkong events sa kinabuhi ni Jesus. Unsa may rason kay bao mo? Hilo mo kayo. Lingi ay mong tupad ina hibaw ka. Anong mag-apil-apil maginas Maria? Pirmi maginas siyang starring. Tungod kay siya man maoy inahan gyud ni Jesus. Kanang inahan bisag unsay event sa anak normally ha naman sa mga inahan nga mga buangon, pero normally ang inahan apil gid na kay nga naman sa pagsugod palag kaumol sa bata diha gid na siyang tiyan kuyog gid na sila hangtod pagpanganak. Ang miantos mo munay kinadak ang event sa atong kinabuhi, munay unang dakong event sa atong kinabuhi kanang birthday. Mo wala magsigitag celebrate og birthday. Hangtod gud na imo takes nako, Father, patay nang akong bana, pwede akong i-celebratean og birthday. Nako, depende na nimo, pero wala naman unsa pa may imong sumpayan nga namatay naman to. Pero importante kay na nga event ang birthday. Nya kinsa may hinungdan nga naa kay birthday. Ang mama apil siya. Ikaduhang rason nganong si Maria apil gyud sa mga events sa kinabuhi ni Jesus tungod kay ang kasing-kasing ni Maria pariha gyud sa kasing-kasing ni Jesus. Muna atong tawag alliance of two hearts. Kung kinsay gihigugma ni Jesus, gihigugma sad ni Maria. Kamong mga inahan o amahan, inyo basang gihigugma ang gihigugma sa inyong anak? Labi na 13 years old na inyong anak niya manguyab, inyo basang gihigugma ang ilang uyab? Uy. Kasagaran sa mga inahan, kasagaran ba sa mga inahan mubabag sa kalipay sa ilang anak? Oh, kana lang magsigig dagandagan ang anak, layat-layat kalipay nila na, musyagit ko na sila sa kalipay. Ang sunod na tong mabatian, syagit sa hilak kay gikusi na sa inahan nga yawanon. Na si Jesus wa gid kasuway gikusi ni Maria kay ang kasing-kasing ni Maria o kasing-kasing ni Jesus pariha ra gyud magkahibaw-anay sila. Lingi ay mong tupad ingna mangusi ka sa imong anak. Sa ato pa dili pariha inyong kasing-kasing. So, muna, nindot kayo na nga rason. Muna si Jesus, hibaw man nga ang kasing-kasing sa iyang mama o hunahuna, pariharasad sa iyang kasing-kasing o hunahuna, gikuyog niya si Maria sa tanang niyang events. Ikatulo, rason, tungod kay si Maria maoy unang tao nga midawat sa kaluwasan ug nahigugma sa kaluwasan. Siya mo'y unang midawat. Wala pa'y nakaila sa Ginoo nga nagpakatao atong panahon na si Maria midawat na sa kaluwasan ug iya pagining gimahal. Kamo mudawat ba mo sa kaluwasan? Kusga sama pananglit nga moingon ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos ug maimo ang kaluwasan kanang gingharian sa langit. Mudawat mo anang suguan? Wa na nangahilom na aron ka maluwas pasaylua ang imong isig katao ug kapituan kapito
Oh, mudawat mo na, dili. Yati ra. O niingon pagid si Jesus, aron mo maluwas, higugmaa ang inyong kaaway. Sa mudawat mo na. Wa na mo rin gidumtan. Wa na mo rin sige haglibak. Wa mo rin likay-likayan. Mga buangon kay tastanan. Si Maria kanang tanang sugua, kana tanan gituman gina niya. Gani ang katapusang sugo para kita maluwas niingon si Jesus itong ebanghelyo kagahapon. Walay laing labing dakong gugma nga ikahatag gawas sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. No. Kung ang imong kaaway imong higugmaon, pagpakamatay para sa imong kaaway. Pasabot og iya kang patyon ayaw likay, ayaw sukol. Hasta gani ka nang gitawag natog self-defense, wa na dawatas Ginoo. Nya, saman, kuyog mo na. Mudawat mo na. Na, hilom na kayo. Mauna ang kinaiya nga iyawanon. Limited ba? Limited. Muna si Maria, human na namatay si Jesus, iyang anak, sige gyapon siyang pakita, labi na gyud, kung mo grabe na gyud ang sala. Mupakita gid siya, kay kahibaw siya nga kining mga anak nako, nga mga kalibutanon, mga limited kay ni og kaning gugma. Magsigilan ni sila giyon, nituo ko sa Ginoo. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit, pero mukalit lang ni sila og tipas sunod panahon. Pareho daning magmisa ta, sa may inyong giaris pagmisa, simbas Ginoo o simbas inyong kwarta? Kusga niya karon, suway ko ninyo ang tanan ninyong kwartang gida ihog kolekta. Ihog ba tanan kolekta? Kay total wa man ka magsimba na, wa man ka magtaho na Ginoo man. Nya inyo nang buhaton. Jesus, kaklaro na inyo mga nang so ayo sa padre human gay rog misa mamalit pa mga diha para among ipamahaw nya imo na nung ipasuod tanan kolekta. Pag fasting na lang, fasting ba? Jay plitim sa dinakos motor, paglakaw na lang, ihogit na. Si Maria, iya gining gibuhat, hastagod ang iyang anak, nga gibitay na sa krus, mibarog siya dito sa tiilan sa krus. Pasabot, iyang gi-offer, tanan. Why reklamo, why kasuko, gihatag tanan. Kay sugo mas Ginoo nga, pagpakamatay para sa imong gihigugma. Pasabot, ayaw gyud babag sa kamatayon. Kung ang imong anak iguli nimo sa inyo, gikulata sa inyong silingan, nakit-ang ginimong gikulata, mubabag ka dili. Yawan noon ka. Di kaliwat ni Maria, ingna lang pagsulti, matuman din hikanako, sumala sa imong pulong. Mao ra man ginaisulti ni Maria. Matuman din hikanako, sumala sa imong kabubuton. Igtanaw ni Maria nga mo na nahitabo, kabubuton ni sa amahan, matuman din hikanako. Nganuman ang pagtuo ni Maria hayag kayo. Kahibaw siya nga ang Dios Amahan nga maoy makagagahom sa tanan, nga matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang Dios nga makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako, santos ang iyang ngalan. Kahibaw sa Maria nga matag hitabo sa kinabuhi dinhi sa kalibutan, nahibaw ang Amahan. Nya kung dili mubabag ang Amahan, pasabot iya ng kabubuton mo na matuman ang imong pagbuot. Mo na isulti ni Maria. Nga naman, waday mahibaw ang Diyos Amahan ng imong bana nangabit. Wa mahibaw? Mahibaw. Waday mahibaw ang Diyos Amahan ng imong asawa
nangabit sad nahibaw. Onya nganong gitugutan man sa amahan nga mulampos ang ilang pagkinabitay nya mouli pagyod ini kakaadlawon dias inyo. Unsa may pasabot ana? Unsay pasabot? Nga dawata sad na ang nangabit. Nga higugmaa sad nang nangabit. Nga atiman na sad nang nangabit. Mo na ikabubuton. Nya ikaw nga naigo aning maong sitwasyon, mudawat ka o masuko? Hoy, tubag. Oh, nawa na mo to. Tubagalan ko, masuko o mudawat? Tugas tinod. Ini kasuko nimo ang mahal nga Birhen Maria maningkamot sa paghupay nimo. Mao na moingon dayong mahal nga Birhen, pagampo, liguna ang imong pagampo kay ang yawa mihari na sa imong kasing-kasing. Matod pa ni San Pedro, sukli ang yawa, liguna ang imong pagtuo. Amo na ang mahal nga Birhen mitudlo ngadto sa tulo ka bata pagampo sa rosaryo alang sa conversion of sinners and protection of the world gikan sa atake sa yawa. Pray the rosary every day. Muna nga akong papagmama kadto bitang hinumdo mo, nalimot ko sa tong tuiga 1970s ba to nga miduaw dinhi ang katong imahin sa Fatima gikan sa Portugal siguro to, mission ba duaw ning sugat sad niya to. Hanap pa kay sa kumpananaw kay bata pa mi, sugat niya to dito mga ito di agi skina Banawa tingay mi to galingkod dugay kay ming paabot kay moabot ng Fatima nya human gi-implement dayon to ang kaning Dawn Rosary or Black Rosary ngamo dito sa bukid kay Black Rosary kato magtabok-tabok og rosaryo kada gabi ngadto sa lain-laing balay. Og dito nakat-on og maayo ang akong gidikanan na memorize nila ang rosaryo hangtod nga kami sige na sa rosaryo. Nya mao na nay among gihuptan hangtod nahimo naming Legion of Mary hangtod gyud nga bisan pag di gimi kasimba kada Domingo kay bisan gani kada buwan usahay kaduha ra mis usa ka tuig makasimba kay layo-layo among balay sa simbahan mga 6 kilometers na nakuan gyud nasuod may simbahan hangtod ako na pare buangon ba ako nga pagkatao buangon ba daghag kabuang ako bitan nang naistorya ninyo nga sa una masuko ko sa mong silingan akong sakon ilang balay gamay pa ko ako ding ipangyabo ilang bugas ilang asin manimaos ko ba labi nagkasabaan ko di man ko kahimo gamay pa man ko ikaw nas balay sako nako pangyabo hasta pa ilang mga radyo akong panglangkaton ang kana mga wire gagmay ana nya sa dihang wa ko kasuod sa balay kay gisiradaan man gi kandaduhan dito may himungaan nga nay piso gibutang dito sa laom kuhaon ako mga piso akong gilubong siyuta nya pagawas ang upsi gihan akong tirador hasta patay laging piso inana ba noon ako'y kabuang sa una pero karon wala na biya ang ako nalarong bisyo mao ang pagpamaligyag slots no mo na lang yun ay akong nahibilin nga bisyo kaning pagpamaligyag slots para itukod sa kumbinto para ang atong Flores de Mayo mahimong malampuson kana nya unsa man nioyon mo ni akong bisyo nioyon mangganis Maria nioyon mangganing Ginoo kamo nanoy di mo yon nya unsa man namalit na mo kining atong gibuhat. This is love, agape, pagpaambit sa gugma. Community ang atong gitukod, dili business. Kaluwasan ang atong giapas,
dili pagpadato dinhis kalibutan. Mao na akong giingon nga moapil gani mo aning maong paghigugmaay, pagpinalitay og slots, dunay dakong grasya nga ihatag ang Ginoo. Kaysa atong paghatag sa atong kaugalingon ngadto sa Dios sama sa gibuhat ni Maria, tagaan sad ta og ganti sa Ginoo. Si Maria human siya miapil sa dakong gugma ni Hesus sa kaluwasan, ang nahitabo gitagaan siya dakong ganti, ug unsa may kinadak ang ganti ni Maria, gihimo siyang Queen of Heaven and Earth, ug ang iyang lawas wa gidbilin sa kalibutan aron madunot, kung dili sama sa lawas ni Hesus gida sad ngadto sa langit, misaka siya sa langit, Assumption, lawas og kalag. Mao nay reward nganuman perfect man ang pagdawat og pagkuyog ni Maria ni Hesus, kuyog sad sila dito sa place of perfection nga mao ang langit. Okay, lingian na imong tupad hingna mamalit na tagslat aron ta malangit. Sige, na mamalit tagslat aron ta malangit, dili ni negosyo, unsa man paghigugmaay alang sa Ginoo. Nindog ta.